Try, manguli tayo. Sak to. Kau manggod, hindi kay kamuliot. Get mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Kaya itong ando eh. Sakit di ako nipon. Asa ni Sandy di ay? Naman ko silang balay daw. Hindi mo tawag yung tawagan? Gitawag na. Kagi ko ganina sila. Gitawag naman ako doon. Yung rabat ko. Na, dugay paguro to ba kay mamas boy biya to kay. Hindi na, ganun ako to. Mangita tagdamang doy. Gawas na doy. Ay, aras yan. Ari naman din siya. Kanina mo mo dire? Ganina po eh. Ay, gabi ako sa inyong balay. Tubag rakag o. Yan sa man atong baton ron. Ngita mo kaya tagdamang. Sa mga tagdamang. Ito. Tama ay padilim na. Nagtumig naman ron. O biya na naman ko ron gani. Nala may balay sa damang. Wala pa lagi. Sige, atulong kamutan. Ano to? Wala ta sa buhok. Unog. Pasa na unog. Dito to kay urang dagad to damang dito ba? Kamu lang ngita. O, nahay flashlight to. Dapat mo nito. Flashlight. Kini damang. Sundan. Tika na yun. Tika. Ay, magawas mo ban. Gawas mo ban. Uy, dagan. Ay. Sige. Parpa na. Dito, padulong dito. Kuwat. Nina, yan masih magputol. Parang dito ko biya. Sabi. Wow! Asa man yung ano? Sino ba yun? Hindi ganun yung Utog lang. sakyan ko yung lawaan. Kaya na ba? Ganda yan. Sila na dito kay kayo. Dili naman padulong. Na, dia? Ano kayo? Exit na dire entrance. Nayi. Aray, pasaka siya. Subaya lang. Dako ni ron. Uy. Dako ni ron. Ano eh? So, pag dari. Ayaw, inaya. Baka ba siya makabuli? Roong. Sunda. So ara na ari di so. Ano mo? Padulong na diri. Ano kayo? Oo. Mo ni. Taka naman to. Ano pasakam lagi ni? Wow, gamangan. Sunda na to. Sa kauna to. Ano to pagsaka man? Padulong. Diri. Diri. Ano daw? Dia mau tarung na to ni. Na to makita. Asa to? Ano ni? Ini, kita magputol. Sabi pa dyan. Awa, patay na! Tingnan ka mo, magun pa manina!
Ulit tayo eh, sama na si Loy. Taas kaya akong gigukod-gukod atong sapot. Tapos, sila ang kunan pa nila. Sana tala ko tayo. Ay, manguli tayo. Sapot. Ikaw manggod, hindi kay kamuli yun. Ningon dito ako napaspasan. Ikaw po, di na po kayo ba? Lagi may kalawa. Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagdakura imong ulong may gamay. Hilas gabay, ahipin gamay, sa mga walay angay, naghilas-hilas rakang mga mitay.